makasal na kuno mi si Rene. Uy, nganong karon pa man ka ni desisyon ana Aileen nga humana og rehistro ang inyong anak sa pagkatao ini sa ospital? Ha? Kay nga naman di pa? Aron unta to dili ma-illegitimate ang inyong anak ba? Ha? Pero giangkon man ni Rene ang among anak pa. Bisa na. Illegitimate gihapon ang tawag sa bata nga natao nga wa pa makasal ang iya mga ginikanan. Oh, mao ba di ay na... Ay da, sagdi na lang gud na Roberto. Ang importante nga pakaslan ang atong anak sa nakapaanak niya. Berta! Misugot silang mama ug papa nimo? Oh, apa niingon lagi kung anong karon lang kuno ta nakahuna-una nga natawo na ang atong anak? Kaya ang pagpanganak pa man gud nimo atong higayon ng atong giatiman. Ang atong gastuhanan sa imong pagpanganak. Kay wa pa ta may pawon sa dangatan sa imong pagpanganak. Ug salamat na lang sa Ginoo kay okay ra imong pagpanganak. Mao nga nakaluag-luag ta. May gamay patang budget alang sa atong kasal. Ug tabangan sa ta sa ako mga ginikanan ug igsuon. Mo gani. Pero okay naman sila. Ang ila lang kuno kay natawa nga atong anak nga wa pa ta makasal og illegitimate kuno tawag anak. Bahala kung sa ang tawag nila ana. Basta kay makasalta. Ug kay misugot naman ka ang imong mga ginikanan nga makasal na ta aw mamay na mi sa inyo. Or masabutan din ang bahin sa atong kasal. Aw okay na mi Marioy, pre, nga makasal ang atong mga anak. Kay doon na nabaya sila'y anak. Bisan kanus sugot ming makasal sila. Salamat ninyo, Mare, pre. Wamin nyo lisod-lisura sa among pagpamay. Ay ang og lisod-lisoron pa mo namo, pre. Nga angka naman ning amo. Agad na lang niya mi sa inyong gusto. Kunya, kano sa man niya gusto nga ipakasalta ang mga bata? Bisan kanus pre. Bisan og sunod si Mana dayon. Oh, ma. Di po tingali na mahimong sulsimana dayon, Marioy. Kay magatiman pa man ni sila silang mga papili sa kasal. Bisan o kanus sagol, pre. Ang mga bata na siguro ang atong agdon kung kanusa nila mahuman pagatiman ang ilang mga papili sa kasal. Lihokon din namo ni Aileen ang mga requirements sa mong kasal, ma, pa? Aron madali ang among pagpakasal. Aileen Combate? Yes, ma'am. Negative man. Wa may Aileen Combate sa records. Ha? Narehistro ka ba sa imong mga ginikanan pagkatao nimo? Wasad ko mahibaw, ma'am. Pero kanang panganan na mo isukad ang ilang gibada na ako, ma'am. Mao na sad gani ni panganan nako ang gibada sa rehistro sa akong anak. Mao ba? Pero wa man ginang panganan nga Aileen diri sa records. Pero Aileen man gyud ko sukad sa akong pagkatao, ma'am. Mao man ay akong pangan. Unya, bisag unsaon ako kay sa records diri, ma'am. Wa man ginang panganan nga Aileen. Nga sa ato pa, wa gyud lagi tingali ka marehistro sa imong mga ginikanan. Unsa? Unya, ma'am, unsa man na namo? Suwayin ninyo og ato sa local civil registrar, ma'am, sa inyong munisipyo. Kay wa ginay records diri sa NSO ang imong pangan nga Aileen. Unsa? Nahugno gid ko sa akong pagkahibaw nga negative ang akong pangan sa NSO. Kay unsaon naman lang. Sa nag-eskwela pa ko, kanang Aileen naman gyud ang akong gida nga pangan hangtod na nga nanganak ko sa akong anak. Ang giproblemahan ko og maayo kay kanang panganan nga akong gida o gibutang sa pagparehistro ko sa akong anak. Ug mao to nga gitambagan ko sa pagsusi sa among local civil registrar. Unya, wa man sa kay records din sa LCR, miss? ha? Wa jud tingali ka marehistro sa imong ginikanan kinadto. Pero naamang gud ko yung pangan, sir. Naka-eskwela gud ko. Oo, lagi. Naaman jud tay pangan. Ang pangutan na diha, kung narehistro ka ba jud sa imong mga ginikanan? Ha? Suway kunog pangutan na ang imong mga ginikanan, be?
Kay wa jud ka ni ka marehistro. Pagpalit register na lang. Pwede ba din, sir? Oo, kung wa jud ka marehistro. Ug suwayo sad ninyo og subay sa simbahan kung nabunyagan ka basab. Aron madali ang imong pagprocess sa imong late registration. Kay usa na sa mga requirements kanang binunyagan nimo sa imong pagpalit register. Oy, mao ba di ay, sir? Sige, sir. Magsusi sa bunya ko sa simbahan. Ug pangutan-an sad lagi ang imong ginikanan kung narehistro ka ba jud nila pagkatao nimo. Sige, sir. Pangutanon ako sila sa mama ug papa, ano? Murag, narehistro ka man namong papa mo, Aileen, oy. Ha? Wala ni klaro, ma? Nga, murag raman ka, ha? Murag... ay narehistro gyud lagi ka. Ma, sigurado ka? Ang mananabang ang naghimo sa pagparehistro nimo. Kay nanguta na baya tong mananabang namo kun unsay among ipangaan nimo. Ingon ko, Aileen. Wa gyud kuno ko'y records sa NSO ug LCR anang panganama, uy. Pero may lain pa man kahang paagi nga giingon ang taga-munisipyo nga unsa ganito. Nga magpa-late register na lang kuno kuma. Apan, magkinahanglan pud ko sa akong binunyagan o baptismal na ako gikan sa simbahan. Aw, kon mauna, kana nalay buhata. Subaya dito sa simbahan aron makakuha kas imong binunyagan. Wa man ang pangana diri sa record sa mga binunyagan, ma'am? Ha? Wasad ko mabunyagi? Ni ay parehas og apelyido nimo, ma'am, pero dili man Aileen. Kun dili, Arlene. Unsa, ma'am? Arlene? Pero, Aileen man ko, ma'am. Dili Arlene. Wa na diri sa mga pangalan sa mga binunyagan. Wa ka pa tingali mabunyagi. Ha? Dako na gyud ang binuang. Nahinumdum ang yung kong napabunyagan ka namo. Maubitaw nga nagkumariming marington niya kay nagkugos na nimo sa bunyag. Dili ka ako to nga Arlene nga giingon sa taga-kumbento sa simbahan, ma. Arlene ang akong pangan. Og dili Aileen. Unsa? Aw, kun mauna, nabungol sila. Kay ingon ko Aileen, dili Arlene. Ma. Hangtod karon, wa pa gid mi makasal sa amahan sa akong anak tungod sa problema ko sa akong pangan. Gikan sa NSO, Local Civil Register, o sa among simbahan, diin ko mabunyagi. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Wa ko'y record sa NSO o sa LCR kung Local Civil Registrar nga naparehistro ko. Pero ingon sa akong mama nga nakahatag man kuno siya og panganak ko sa mananabang nga Aileen ang akong pangan. Wa ka mahatag sa mananabang sa among munisipyo ang akong live birth. Ikaduhang pangutana. Unsa may sulbad aning wa man ko'y records sa NSO o sa among munisipyo? Late registration lang ba? Unsa may mga requirements ana? Og madali ba na kay magpakasal naman gud unta mi sa akong ka-live-in? Ikatulo pangutana. Nagsusisad ko sa among simbahan sa akong binunyagan. Wasad ko no ko'y records sa akong pangan nga Aileen. Pero dunay Arlene nga ilang nakita didto. Ako ka to? Unsaon pagsusi kun ako ba gyud to? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang ako ra bang gibutang sa birth certificate sa akong anak kay Aileen ang akong pangan. Kung ako magyudtong Arlene sa simbahan, pwede ba to na akong mapausab ngadto sa Aileen aron magamit ko sa pagpa-late register? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aileen.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, punto medikal, mga personal natong mga problema ato ang mga giagian karon sa kinabuhi. Paminaw na lang mas ato ang programa ug ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Nisuwat ni ang ato ang letter sender atong tawgon kisay nga ni atong letter sender bi akong tanang. Tawgon day nato siya sa pangalan nga si Eileen. Si Eileen ipadani siya siyahang suwat kay negative sa record sa NSO yang birth certificate, meaning to say wa siya marehistro. Kay wa may iyang record, no? Unang pangutana niya, wa ko'y record sa NSO ug sa LCR kung local civil registrar nga narehistro ko. Pero ingon sa akong mama nga nakahatag man kuno siya og pangan ako sa mananabang nga Eileen ang akong pangan, wa kaha mahatag sa mananabang sa among munisipyo sa akong live birth. Nihatag siyag pangan. Akong pangutana na kinumdum imong mama nga ni pirma siya sa certificate of live birth. Di man na kanang igura ka muhatag nga hindi ko man nimo utog okay. Muna ni pangan sa akong anak Eileen. Unya tog ka kay pahuway ka kay na makuyawan kang mabughat ka. Mupirma pa man in town ka. Nakapirma ka. Pautan ako ni imong mama kinumdum ba siya, no? Nya na ba siya received copy nga na-submit na sa midwife ani manggod ni. Kung ang labaw na kung ang mananabang, no, ang kaning mga mananabang kaning mga midwife, mga train pud ni sila, di ni sila ubigay di ni sila doktor, pero labi na kay may mga lugar no sa probinsya nga why doktor, so naaning mga mananabang or mga midwife nga gitrain pud na sila, dapat gani mo rehistro pud na sila sa city health or municipal health ug monitored pud na sila sa barangay nga mo paanak, no? Unya naa pud na sila duty ug responsibility nga inig kumag-anak sila mo report ug mo parehistro mo tabang pagparehistro ug mo report nga nakapaanak sila na inaanak mo ni and sila na usually ang ato ang gi-expect nga mo process sa ato ang certificate of live birth. Dili na enough nga muhatag ta sa pangan ngadto sa midwife or sa mananabang. Kay kanang certificate of live birth ang mo fill up manggod ana supposed to be ug mo submit ang ginikanan. Naanay mga portions nga angay mo pirma pud ang ginikanan pagpamatuod nga mao ni akong anak, mao ni pangan sa akong anak, ako ang mama, ako'y nag-anak, mao ni ngan sa papa, naminyo baron mi, wa baron mi naminyo, no? So mo na siya unya pirmahan na sa ginikanan. So kung wala pod na makahinumdum ang imuhang mama Eileen nga nakapirma siya, most likely wa gyud ka na rehistro ha. Ikaduhang pangutana, unsa may sulbad ani nga wa man ko'y record sa NSO ug sa among munisipyo. Late registration lang ba? Unsa may mga requirements ana ug madala ba na kay magpakasal manggod unta mis akong ka-live-in. Okay, number 1, very good nga magpakasal ka kay sakto gyud na nga naagi benefit sa marriage, no, ang inyuhang union or inyuhang panag-ipon or inyong relasyon. Aron pod ang inyong mga anak mahimo pong legitimate children. Okay? Now, di manggod ta pwede mo transact nga sa local civil registrar or sa NSO kung wa tay birth certificate. Mao manggod ni pinakaunang legal nga dokumento no sa ato ang kinabuhi. The moment mataw ta, iphon dayon tas gobyerno maapil dayon tag census and matagaan dayon tag legal personality, pinaagi anang pagparehistro sa ato ang birth certificate. Tungod ana nahimo tang kanang legal gyud nga tawo nga mahatagan sa tanang katungod, no, because registered ta. Now, sa imuhang situation, Eileen, kay wa manggid ka most likely, wa gid ka na rehistro, you are correct. Late registration ang ato ang buhaton, ana. Unya, sa late registration, ang imuhang buhaton is muadto ka sa local civil registrar, magdala ka og ID, magdala kag mga dokumento, mga official ID nimo, kanang mga government issued ID kung mahimo. Hasta pud imuhang baptismal para pagpamatuod una nga mo gyud ang imuhang tinuod nga
pangan. Ikaduha, mauna nga date gyud nga gipakataw ka, ug kung naapoy marriage certificate pud sa imuhang ginikanan, pagpamatuod na sila gyud ang imong ginikanan, kinahanglan pud na nimo siya dalhon didto sa local civil registrar kung diin ka nataw, kay para, yes, you are correct, magpa-late registration ta. Ikatulong pangutana, nagsusi sab ko sa amo ang simbahan sa akong binunyagan. Wa sad ko'y records, pero may Arlene nga nakaila didto. Pero may Arlene nga ilang nakita didto. Ako kaha to. Unsaon man ako pagsusi kung ako bagyud to. Na, tan-awon nimo kung ang kanang baptismal certificate ba, naanay ngan sa bata nga gibunyagan, naapod nay ngan sa ginikanan, sa gibunyagan, naapod nay date of birth, naapod nay pangan sa mga maninoy ug mga maninay. Kunya, naapod na sila registry nga books, no? Para din hapon na nimo makita. Sususiha dito. Kay tingalig Aileen ang gibutsultis imuhang mama, unya Arlene ang imuhang baptismal, na tingalig magka-problema na niya hinuon ka. Kay kung wa pug kay record dito ay di pug ka pwede makasal sa simbahan. Kay di man ka pwede makasal kung wa pug kay bunyag, no? So murang ayuson sa na nimo ang duha, usa pa jud ka maminyo inday. Ikaupat, o katapusang pangutana, ang ako ra bang gibutang sa birth certificate sa akong anak kay Aileen ang akong pangan. Kung ako manggitong Arlene sa simbahan, pwede ba to na akong mapausab ngadto sa Aileen aron magamit ko sa ako ang pagpa-late register? Okay, di kay ko suhito sa palisi dinha sa parokya, taga Inabanga man ka, so akong gi-assume nga dinha pug ka gibunyaga, no? So, pero di kaayo ko sure kung unsay patakaran ug unsay palisi anang nasayop ang pangan sa bunyag, no? Ang need gyud nato ana is kinahanglan ka nga muadto gyud ngadto sa simbahan, kay lain-lain man na og proseso, di man parehas ang processing sa simbahan ug sa ato ang gobyerno. Kay kung sa gobyerno pa ni kanang atuangan sa local civil registrar, kung spelling lang na pwede tag-admin nga correction of entry. Pero kung Arlene ug Aileen lahi man gyud nagngan, lahi gyud nag-spelling, murag change of name gyud niya mo adto gyud tag korte. Di kay ko suhito gyud kung unsay palisig patakaran sa simbahan, no? Magbasin magkinahanglan lang tag affidavit unya mo issue lang pod nga Aileen gyud tinuod ang imuhangan, kay tinuod gamit gyud ang imuhang baptismal. Kay kung ang baptismal nga Arlene, kung ikaw gyud na si Arlene unya muna imuhang gamiton, tingalig Arlene hinuon ang imuhang mahimong pangan ngadto sa late registration, unya usbon na pod nimo ang sa imuhang anak, no? So masayon siguro nga usbon nimo ang Arlene to Aileen sa imuhang baptismal certificate, unya magpa-late registration ka nga Aileen gyud ang imuhang pangan, no? Kay total, kay para at least consistent na siya sa birth certificate sa imuhang anak. Okay? Mga sukinting paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.